NBA, Indiana Pacers may daog sa Game 3 batok sa Oklahoma City Thunder. Naangkon sa Indiana Pacers ang Game 3 human midaog batok sa Oklahoma City Thunder 116-107 sa 2-1 na nga bintaha sa National Basketball Association NBA Finals kapon Huwebes, Hunyo 12, 2025 Philippine Time. Pangluhan ang Pacers sa ilang leading scorer nga si Benedict Maturin kinsa nagpakatap og 27 puntos samtang ang leader og starting guard sa Pacers nga si Tyrese Haliburton ni amot og 22 puntos, 11 ka assist og siyam ka rebounds alang sa kadaugan samtang ang ilang starting forward nga si Pascal Siakam ni tampo og 21 puntos. Ang reserba nga mga magdudua dako og natampo sa Pacers sa kadaugan diin ilang gipanglubong ang ilang mga kaatpang sa Thunder 49-18 sa kinuhaay og puntos. Ang Thunder gipangluhan ni Jalen Williams pinaagi siyang 26 puntos, ni dugang 24 puntos si Shai Gilgeous-Alexander, ni amot og 20 puntos si Chet Holmgren samtang ni dugang og 12 puntos si Lokens Dort. Duha na lang ang kinahanglanong daog sa Pacers aron makuha nila ang kampyonato sa NBA Finals. Kini si Idol B sa 93.9 iFM. Di kapugnan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.